na aya din yan itindu na pamikiran na masuat yan sa Allah. Ay kadua paginataw si ina, mano si apo paginataw. Ay pagisi niyan, nagkikinaw niya sa din sa kabayan, narong matay mauyak. Di man siya. Diyan ko to, miya ginataw si ko, kabaya uwala na ayabulat yan ko surga nakapatay. Ayabulat yan sa dinyan pasin kakabaloy abayalabi ko surga nakapatay. Ayamambu alat ka sa din kakabaloy aradi muda ko surga nakapatay. Ayalat ka sa din kakakawing di kakakawing ko mga bidadari kapatay. Sa kanong mambu na ayabu alat yung sangkot to mga kantiri si ko surga na sukapatay. Allah. Upon ayan dakal apagtaw sangkot wadar pa na mga tao ayadiran ditinduan na andaman na maso atiran suwala. Ipon sa may to abatada kau yang hugiran na taman sa kapuruyan na iputugudagiran sa kabaya wala nagiti bituan sa titagumpi amasa nagtitagumpi adarpa sa mga piyapan ay mga walayran na mga rangab mga agi atapian ay karsadairan na malalapot na kagi masusuatiran suwala na bara kaso kapapagintayra. Ito kaya betul Nabi sang tamasanya na khairul quruni qarni. Aya mapi ako langwan no masa na sumasako. Inunian betul sa mapi amasa. Babang api siran ni walay. Di basiran mga pipi inditarn. Anak ke tuong kira na di pakaliw kami na gurira inditar niyan. Mga ahlo sofa na igira jadi isumbayang na bada kala dumididong kupidin kami teman na so itepi sang puto pemanan di kaniran. So Umar ibn al-Khattab na miya kaisa na tumitin di kumimbar kapambagay sa khutbatul Eid na iya miya panutuli kay na Uthman al-Nahdi na tigyan ra'aytu fi sawbihi 19 raq'ah miya akan miya bilang akan o kimon o Umar na 10 agudu at tapi. Nasuk-masukakan. Allahu Akbar. Ayamnya teru Aisyah natikin na innahu latamurru alayna hilalun thumma hilalun thumma hilal lam tuqad narun fi baiti min abiyati azwajin nabi. Mata natikin na pisigadung kami at teluas 1,000 bulan. Sama tunadulan. Na din na kabiyaga apoy kung mga tulang mga darudo pa o nabi kada kitinda panganangkan. Di ko atay benurabah antunay kakaniw babukulay natigyan al-aswadan ig agunga kurma. Samo to nagitod ni kalilid ko mga sahaba. Adi kinwa kalu basaran mo samo saga sama na sunabi gusto mga darudo pa en at tamalaka. Di na eno tom betui sa giyong tamasairan sa mapi amasa. Ada bayran pedi kabu. Bapiaso bisikleta nada nakagi masusuatiran suon. Hingga yang masa tanu na una. Pun nakadjapuro na taman sa baba na ipupuniyo niya na bagita. Oh. Niya kamang kaya Ramadan nakapumbrumit na niya ng kaya umma. Sa kalalapungin niyan kubay agino niya na ron kasukar. Ay na ni patay. Ay naman ni paman ko so takaw. Kasabab kubay agino niya na kanaba di pakakan. Kapag atoong kaki sa tao amapiyag yung kutwa ikatalo lapis ko po yan na didong gilubok na di na namalangan so pirakyan na makaisanin mapaman ko naging utod na upaman na kamape ni sa probinsya. Ino to nakagi-apagin na si kubay agino ni. Tama sa 5 sutaw subay agino niyan. Nagbad sa kapag niya di kapagagaba kagina ni mga katimblian. Miya ka mas Ramadan. Nayama na niyan na bakisumbel yan bakatanong so kabaya o ginawatan. Pigira ka man na ito ha, gupo na rin miya katipi, abad niya tapasayugin, ginadong-dong. Ha? Sama sa kagaya, yung kaya ba'y agino na giyanan supa ka uwala. Aparaita manita kada ilahahu hawa. Bang kadamay lahi Muhammad sutaw ayak yangin Tuhan yan na subay aginawa niya. Adallahu Allah ala ilm
wa khatama ala sam'ihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Dia degi sekanian wala ko tito sabut. O kaya kuan yan, akat tuhanan ko ba ginawa niyan sa ayakap kilian yan ko ribat na untol, na suuntol, na ayakap kilian yan na ribat. Na piar kat wala, tiutupan wala, so puso yan, nagusukan na yan sa didin maka pamimikiran sa mapya. Na didin makanag sa mapya. Waja'ala ala basarihi gisawa. Sa taman sa pilasan wala, so kailay umatan yan. Sa ayak kailan yan untol na ribat, na suribat, na ayak kailan yan na untol na giyay kabibinasa ang Muslim manto sa dunia. Nabata o pamanakap ko makaito ako sa buod ko mga tuwan. Napikiran ka man ng akianda ka lang mga kanguda ng mga tuwan na din yan ipamakaito ang supudin na tuwan. Tama sa ikupun yan sa putaw, ipupumaninta yan. Nakana ba si inyan di imbitira sa ba sirambo kapapakalayo ko sa dunia. Oy. Na mga tuwan wag ito sa mga salian yung mga nabi. Naayap lang aganda ka nagiya puro. Allahu Akbar. Ano kaya parang napupusa ang kairan na hindi mo sa warga ka. Ayat pitero Quran na pitero nabi na kinala tadabaru wala tahasadu wala takatao wala tabagatu. Baka no tatalikuda. Kaya sabuton na tatalikuda ka. O baka no titipua. Ya kaya sabuton titipua kan. O baka no tutula ka. Ima to na madakala tama sa miyatay na dahil niya nabing ginawa isutungan na niya. O wala tabagatu baka no pareduay. Kaya sabuton na pareduay ka no kararangita ka no. Anda pagkukit sa tabang wala. Na odi tano kabulong yung Ramadan. Nakakaw to so kakwa kamay tam na makaputi umakaw masok tabang wala. Pagisay sa kano. Wala tanazao patafshalu wa tadhabari hukum. O ba kano surang kakaalapang kano at tikuwala na mada subagriyo. Naanto na kaya sabutaon. Duran surang kano. Kamana na si Muradog si makakuna di ko nga to nang naikuri ang iran. Nakialipat taniran sa mga tawiran sa baba kalagit siya ng telikudan na tagal. Yan kaya mga ina da Arab na mititalikuda luyaan na patimusan na Israel na Palestina madakla sumisinga ang mga laingad Arab. Nakata na siram mani makasya sarong mata aguguya Iran na madakla panarya di diyan ipamaninda a Iran. Na ba aya bitira ron akida ka aya bitira ron antay pagato o mga ribuyo wala. Nati madidi pangad na miya toron. Kadi kesana na di kaki kesana no basa ka rin no di pagawid isto paliw to duga nagwasok sa Israel ka tika Iran ganda ka kano ka sa kambo. Yo to kan nakamunta ka pag na ni la kailan lag. Nagina. Ay mana ini nagi ki ang kay Ramadan na miya kataling uma. Budungan yan ang kay umma. Namin bubabili na sobrapan sa talya mitutalya yan ang kay Ramadan. Aso Quran na ini turun ko kaya pa man yan sa dunia na ini pantag siyang kay Ramadan. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. So Quran na gusto Ramadan na bulong. Ayam bulungan niyan na so panayakit ko kapapaginataw na odin niya na ikabulungin na kasabapan sa kapakalala kapakalaang kaya pamana kakakarab na gugayin kaya kabibinas so kapapaginataw. Iman to na mapya so bubuka Ramadan na dapat sabuta miya mamat sa kornariya mukalo ini. Ari? Waalaikumsalam nakataya ki amya ka mga gugutan wan. Harus hanod na ki guru.
Giyang ko tabituan sa saumul umum, baka pupusa na giyang kaiyatian, ako giyang kutakababalo yung manusia. Na ayaki amala amanto kamaanaw to. Napakapupusa na tiyan na kaini si ikuwema na niyan na haram. Pananggilay ngaw ba ay mabalo ya sipat na tiyan na kaini na lagi dukakar. Amapian to na ipagulugan na tiginan na buro ko sanggaw. Labangan nakasasaging, natinawlugan ngaw na nasasawligay saging. Oy, labangan nakasamiya dua aso, natiginan na buro ko sanggaw dun. Yuto so tiyan, pagulugan sa haram na tiginawlugan ngaw. Na napagulugan na sa riba, at tiyan buro ko sanggaw. Pagulugan na sa piyaman na kautinan siya na mati. Allahu Akbar walillahi. Nataman sa limaso tiya na eh. Na ayama ko pabasa na pairingit sa kwad sulangan na simbo. Jaki niya Sa'ad ibn Abi Waqqas na pitiro yan ko nabiya tigin na udu Allah ay yaj'alani mustajabu da'wa. Eh Rasulullah na ang niyang karakan na kuwala baloy na ko niya na tatarima ni pangni. Ayaw iniding ilunong nabi na tigay na ya Sa'ad atib mataamak takon mustajabu da'wa. So tiyang kaki Sa'ad, so panganang ka na pigna ka, kaan matari masok panganing ka. E kada kasagi nga aso haram na ini boleh sa masjid, ini boleh sa madrasa, ini sokay sa guru, ini pagumra, ini naik, Allahu Akbar walillahi alhamd. Niya ka taliya. Yang kaya haram na di kaalangan lagi na disiran mapakapitundo di kusum halal. Ami aloy sa hadith sa ikumur ya masa na ayat na kadaklan na diniyan paginang kaan so okay ta kakuan yan kutamok sa mapiapan halal na pakaw kita niyan o di na haram na pakaw kita niyan. Oh, ay kado pakapusaan at tigagyang kutwa kitab as-sawmul khusus o ay sawmul khusus ging kaya 5 aanggota pagka naging kaya tangela sungmata sungwari